Sa babi, murag kahulog ko. Hi guys! Napansin ba ninyo ito? Ang lugar kung nasaan ako ngayon. Dito ako lagi nagpa-signal noon. Nami-miss ko rin dito. Wala nang tao dito nakatira. Yung pinsan ko na si Insi Ima ay nawala na talaga siya. Yung asawa niya ay nandoon na sa Hinguog City. Nakatira. Tapos yung mga anak niya, umuwi na rin doon. Kaya eto, parang masagbot na masagbot. At nag-upload ako ngayon. Dito ako sa May Talisay kasi mahangin na mahangin dito at malandong. Puntahan natin ngayon ang cellphone ko. Doon ko sinabit. Doon may payag na gamay. Ang nakatira dyan, anak ng pinsan ko. Dito sagbot na kaayo diri. Katong mga ni Agi pa, ni Agi, wala pa ingon nga dagko kayo ang mga sagbot. Ari. Karon sagbutan na kaayo siya. Grabe kainit, ingani kalisod ang signal diri sa amua. Ang among balay to ara dito sa sentro sa sentro sa Mapua jud. Nya diri mi sa puntod sa Mapua detachment banda. Ang akong cellphone di ara na ako gisabit dari kay kusog man mo dagan ang percent. Dani akong gisabit. Nya kaganiha nag 60% na to siya. Oh my god, gibalik sa 30%. Si Sherwin, ayan si Sherwin, kasama ko si Sherwin ngayon. Ito ang cellphone ko. Tingnan natin kung ilang percent na ito. Kasi kanina, ginoo ko. Nagbalik mga day. Imbes nga 60% na to kapin. Ni balik pa jud. Grabe ka init 79% na siya. Mabuti naman nag 79%, 80%. Pero nung nakaraan guys, nag-upload ako dito. Ang nangyari nag 100% na. Diyos ko, bumalik sa 50%. Naluko talaga ang data kaya ibalik natin ito para lubusan talaga siyang ma-upload. Ingani kalisod ang among signal diri maunang laban-laban Japan. Si Mother Marites, hindi pa sila umuwi ni Auntie Mercy. Nandun sila sa Cagayan de Oro. Kagabi, dyan ako natulog. Ako lang mag-isa ang natulog. Tapos si Sherwin, doon naman siya, umuwi siya doon. Kasi si Putot, nandoon si Putot sa payag. At ngayon, may grasya. Nagpa-signal kami, may grasya. Ang motor nandoon, ang motor. Dinala ni Sherwin. Medyo mahangin ngayon. I don't know what happened to the climate change. Ito ang grasya. Tingnan natin ang mga grasya. Ang mga grasya na dumating sa amin. Maraming salamat talaga. Ito ay nakasulod sa sako. Alam ba ninyo ano to? Ito ay pineapple juice. Kaya eto, ang sarap-sarap. May pineapple na naman tayo. 3 grasya, 3 pineapple ang binigay sa amin. Maraming salamat sa nagbigay talaga. Thank you. Ayan si Sherwin. Ay, nasaan ba? Ayan, nakaupo na. Hindi pa talaga na-upload. 80% na siya. 81. So, hintayin natin na ma-upload siya. Ingani jud kalisod, charot. Ingani jud kalisod ang among signal. Unya, tanaw na to diri ha sa unahan. Para mahibaw jud mo. Bukid na bukid jud ang amua. Pero maskin tod og bukid ang amua, naa na pod mga dalan nga nasimento na. Grabe ka init maunang di na ta maningala nga mahimong gwapa kaayo ta, di ba? So sa mga nainggit sa akong kagwapa diha, sorry na lang jud mo kay I'm so beautiful. I'm so beautiful, especially my teeth nga napungag. Ang diri banda dati may mga mais. Pagkatapos sa mais, bulanghoy na pud ang gibutang. And doon banda ay ang mambilisan. Mambilisan kato among gikaliguan nga sapa. Pero katong among gikaliguan nga grabe kalubog kaayo, didto pa jud to sa unahan, kinaunahan pa jud kaayo.
Unya kana siya ang nagputi diha. Naabay puti inyong nakita basin ang akong kalimutaw mo'y nagputi. Paingon na siya sa Claveria Puhon National Highway. Kaning diri sa among barangay, National Highway ni siya diri. Paingon sa Claveria. Unya naay kuan dito pinyahan maotong naka dawat migrasya karon kay nag-harvest man ang pinyahan. Ang akong igagaw kay nagtrabaho man dito sa pinyahan unya na siguro mga rejik unsa ba diha. Gipangdala siguro nila niya. Gihatagan pud ko. So daghan kayong salamat. Unya ang kada diha na area, si bantang area na siya bukid sa Talisayan. And then kato dito bukid pud to dito sa Kinugitan. Kami diri mina center sa kuan sa Balingwan nga bukid and sa Talisayan nga bukid. So mao ni siya ang akong kinabuhi diri sa bukid. So laban-laban lang ta Japan, kay ingani naman jud ang atong kinabuhi. Pailin-ilin lang ta kung asa ta mahimong okay. So karon hapit na siguro to ma-upload, may untag dili mo balik ang kuan. Dili mo balik ang percent. Kaya katong niagi lagi imbis nag 100% na siya ginuko nagbalik og kuan. 50%. So, thank you so much sa lahat-lahat ha. Lahat-lahat, I love you so much. Ito ang payag. Maraming salamat guys. I will check the cellphone. Kung na-upload na ba siya. Uri ka ay kong sabitana, no? So, laban-laban. Laban-laban, Japan! I love you all guys. Tingnan natin kung ilang percent na siya. Hi, thank you so much. Na-upload na jud siya. Nung nag 35 seconds, na-upload na siya. So, panuuri na lang ninyo sa Maya. In-upload ko na siya sa Maya. Maraming salamat guys. Ito, i-set ko muna ito sa ads. Thank you para maon ang iyahang $sign. I love you all guys. Grabe kainit. Tapos na, nag-upload. Pauwi na kami. Ginabib kay so very gutom-gutom na. Ang pin niya ako nang ginadala. Kay gutom na. Wala para bay nilungag dito. Maglungag pa mi karon pag-abot. Agoy, wa pagari ta nakasakay na. Opo. Hulog ta dani. Tara, laban Japan! Bisa babi, murag kahulog ko. Okay. Bye bye guys. Wah. Yo. Dito na kami sa bahay. Grabe ka init. Masira na naman ang ating beautiful face. Kain tayo ng saging. May pinya. Ito ang pinya kanina natira. Kumain kami dito kanina ni Sherwin sa almusal. Hindi na lang ako nag-video kanina. Kasi nag-charge ako ng cellphone ko. Grabe ka uhaw o grabe ka init. Si Daddy Sherwin ay nag-prepare. Magsaing siya. Sana nagsaing na lang kami kanina bago kami umalis. Pero nag-edit naman ako kanina. Pagkatapos pag-edit, ayun, pumunta kami agad doon sa pasignalan. Kain tayo guys ng saging. Saging makami sa aping. Ay, naaday ko dalang akuan. Kanina lang atong kaunon as temporary. Waiting sa kanin sa aming paniud to. Kaon ta guys. Dapat si Bintoy. Karon naa siya diha. Kaon ta ninyo tanan. Brownie. Wala pa tay kaon brownie ha. Kaon ta tanan. Ang kaso kung pasignalan dito. Wala na to yung mga tao dito nagpuyo. Wala na yung mga tao. Wala na yung tao nagpuyo dito. Dayon, ang ilang mga gamit uban,
Tuwa pagyapon dadto. Maunang nakasira gyapon to didto. Nya, ilang mga manok, mga buhion, wala na. Gipangdala na nila sa hinguog. Kay sukad sa pagkamatay ni Insiima, pagka pila ka kuan, semana or buwan siguro, si Manong Abit to ana nagbalik na sa hinguog kay taga hinguog man si Manong Abit. Maunay pinakalisod diri sa bukid. Kay diri mismo sa among balay, walay signal. Pohon katong kuan pareha sa internet connection nila ni Lilin moabot daw diri sa amua sa bukid. So mayon ta pohon nga moabot na kay para makapakunik na dayon ko. Daw niya. Wala bitsin? Ay, bitsin ni. Yaw. Yang gitimpla na kape. Imo na ning gisukaran wa pa. Butangan na ni mo kuan? Mantika? Nganong nagtinguga man na? Sige, ibutang na. Awa na, lupad na yung kala ba? Naay kape si Sherwin, mga pinapunta. Pait kayo. Gidaghanan din mo siguro ano, kape. Mangustin, corn coffee o kalamunggay. Balihan na dayon na siya. Eto, naghukad na si Sherwin. Mangaon na dahin tanin nyo karong taod-taod. Gidangan din muglong agi ay? Here na ang kuan hagoy ginuko nagbasa-basa pa man ni Abib. Agay magmala sa tiyan sa imong mata. Di ara o. Basa-basa pa. Ang init sakang kay Kaon na ta. kape taon na taon. Kala minutong kape. Sige. Kaon na dayon tanin nyo tanan guys. Nya natay saging, naatay pinya. Lami kayo ang kanon kay init kaayo. Initan jud atong ginhawaan. Nag-init si Sherwin sa kuan tubig. Daw ibutang day na sa thermos. Sige na bib. Ay na ikaw na ta. Mangaon na dayon tanin nyo tanan. Naatay tubig nga bugnaw. Dayon ang kaning kuan itlog atong butangan sa ketchup. Mag-ketchup ka dili. Ketchup. So ato na siyang butangan sa ketchup. Brownie, brownie. Wait lang brownie ha. Sakto na, bib. Sige na, kay kaon na din ta. Mga na ta sa malami namong sudan. Pula-pula mig sudan karon ha. Lami kaayo with ketchup. Itlog na may ketchup. Tapos dato-dato mata karon na ay panakot nga sibuyas dahonan. Si Sherwin, eto. Sige na, kay magkain na tayo. Kain na tayo guys, lahat-lahat dyan. Magtanghalian tayo. Kaon na ta, tanan. Kaya. Di pa na.
Isa.